Cling to Jesus. Gunit gayod kang Hesus. Duol kaniya, kay hupayon kaniya. Mga igsoon, kumusta? Aniyan usab ako, ang inyong sulugoon, Reverendo Clark Asebron. Mag-uban usab kaninyo sa atong pagpamalandong sa pulong sa Dios. Igsoon, aduna ba'y mga higayon nga makahuna-huna ka nga ang imong mga paningkamot kawang lamang? Nga daw paminaw nimo murag napupos ug nahurot na ang imong pagkatao? Igsoon, nindot kayo natong pamalandungan ang ebanghelyo karon. Diin gipakita ug giklaro gayud ni Jesus nga diha sa atong kinabuhi siya gayud ang tinubdan sa tanan. Pinaagi sa sambingay sa punuan sa parasan, tataw ug tin-aw kaayo ang iyang pag-ingon nga kun mahibulag ang usa ka sanga sa punuan, dili gayud kini mamunga. Ug siya miingon nga siya mao ang punuan sa parasan. Usahay igsuon, sa tuang pagpanikay-sikay sa atuang kinabuhi, mahikalimot kita niini ug magsalig lamang kita sa atuang kaugalingong kusog ug kahibalo. Sa ingon niini, dali kayo kitang maluya, dali kayo kita mawad-an og paglaom, ug maglisod kita sa pagpadayon. Busa igsuon, hinumdumi gayud nga wala kitay mahimo kung wala ang Dios. Igsuon, kung ikaw karon nawad-an na og igong kusog, kung imong nakita karon nga gamay na lang ang paglaom, kung karon natagamtaman nimo ang tumang kawalay pulos, pik-a ang imong tuhod ug sampita si Jesus. Balik kaniya, kay siya mauman ang tinubdan sa tanan natong panginahanglan, ug sayod kita nga dili gayud kita niya talikdan. Cling to Jesus. Gunit gayud kang Hesus. Duol kaniya, kay hupayon kaniya. Kay kun anaa ka sa kiliran sa tinubdan sa tanan, mulambo, mulipang, ug mamunga kag daghan. Atong timan-an nga si Jesus ang tinubdan sa atong panginahanglan.